Unsa mahitabo mga kaigsunan, ang giingon dinhi, what happens when an evil spirit comes out of the person? O Diyos nga mahan nga nasa mga langit, kami nangalyupo kanimo og among gipasalamatan ang imong presensya nga kanunay nagauban kanamo hantud karong taknaa. Kami nagahangyo ang imong balaang espiritu magapuyo sa among kasing-kasing, magaabri sa among hunahuna aron among masabtan kining mensahe sa parabulo sa empty house, O Lord. Aron kini makahatag kanamo kusog espiritual, aron kini makahatag og tabang kanamo sa among paglakaw sa dalan sa pagkamatarong. Pasaylua kami sa among nga kalapasan ning tanan among gipangayo sa ngalan ni Ginoong Hesus nga among maluluwas. Amen. Atong abrihan ang ato nga Biblia nga makita sa Lucas Kapitulo 11, 24, paingon sa 26. Unsa mahitabo mga kaigsunan, ang giingon dinhi, what happens when an evil spirit comes out of the person? Mugawas kini siya ni adtong mga dry areas or places looking for a place to rest. Pero dili niya makita ang kapahulayan. Then, miingon ang daotang espiritu, mubalik ako didto sa panimalay nga akong gibiyaan. Sa versikulo 25, when it arrives there, it finds the house sweep and clean and put in order. Limpyo og hapsay. 26, then the evil spirit goes and takes 7 other spirits more evil than itself. They go in, live there. That person is worse off than before. Mibalik sila mga kaigsunan og nagdala pagyod og 7 ka mga kauban nga mas dautan pa kay kaniya. Aligri kayo kay murag party ang ilang giadtuan mga kaigsunan. Now, padayon kita. Atong sabton kini nga parabulo. Kung unsa ang background o ang setting niya ni nganong hisgutan kini ni Ginoong Hesus. Si Ginoong Hesus aning panahuna, nag-abog siya sa mga dautan nga mga espiritu o demonyo nga misanib sa usa ka tawo, mga kaigsunan. Pero bisan gani nagmalampuson si Ginoong Hesus. Ang uban nga tao, labi na sa mga Parisiyo, nagtuo sila nga ang gahom nga gigamit ni Ginoong Hesus gikan kang Beelzebub o kang Satanas nga mao ang prinsipe sa mga dautan. Ang uban kanila nga nakasaksi nga nakakita sa pag-abog ni Ginoong Hesus sa mga daotang espiritu, wala gyud sila mituo unless makita nila ang sinyalis gikan sa kalangitan nga nag-ingon, kini ang akong anak, mao nga nag-abog sa mga daotang espiritu. Mga kaigsuunan, unsa man ang tubag ni Ginoong Hesus. Atong padayunon ang pagbasa sa Lucas 11:17 paingon sa 20. Og si Ginoong Hesus nasayod sa ilang mga huna-huna. Og siya niingon kanila, bisan kinsa nga ginharian nga mag-away-away sa iyang kaugalingon, mapukan gayod. Ang pamilya gani, kung mag-away-away sa ilang kaugalingon, mapildi. Kung si Satanas makig-away sa iyang kaugalingon, unsaon niya pagbarug sa iyang ginharian. I say this because of what you claim. Giingon ni Ginoong Hesus tungod sa ilang gituan.
Nag-ingon ka mo, nga akong giabog ang mga demonyo pinaagi sa gahom ni Beelzebub. Kung sa pananglit akong giabog kining mga demonyo, gikan sa tabang ni Beelzebub, then gikan kan kinsa mang tabang kanang inyong mga sumusunod nga nag-abog ni anang mga daotang espiritu. So then, they will be your judges. Pero, nagpadayon si Ginoong Hesus sa versikulo 20. Suppose o pananglit akong giabog ang mga demonyo gikan sa tabang sa Diyos. Then, ang ginarian sa Ginoo, maana-ana kaninyo. Mga kaigsuunan, padayunon nato ang pagbasa sa Lucas 11:21 ug 22. When a strong man is completely armed, og iyang gigwardyahan ang iyang panimalay, kay puno man siya sa hinagiban. Ang iyang mga kabtangan ug mga butang, salbar gyud kana mga kaigsunan, kay iya mang gigwardyahan. 22. Pero kung naapay, mas kusgan pa nga moatake kaniya og siya mapildi. Kining miatake nga mas kusgan, iya gigkuhaon ang hinagiban niya ng tawhana og ang tanan kabtangan og iya kining ipamahin ngadto sa iyang kauban. Mga kaigsuunan, ang realidad sa kalibutan lahi na. Sa realidad sa diha nga gimugna, gilalang sa Ginoo ang kalibutan nga mahu ang handiwork niya in the creation of this world. Dili na friendly ang kalibutan to Jesus anymore. Because Satan takes over in this world. Mao man gani sa Lucas 4:6 nag-ingon si Satanas kang Hesus sa diha nga iyang gitintal si Ginoong Hesus. Akong ihatag kanimo ang tanang otoridad ning kalibutan ug ang tanang himaya nga naa niini. Kay nahatag naman kini kanako. Ug ako kining ihatag sa bisan kinsa nga akong gusto hatagan, mga kaigsuunan. So, but Jesus, mga kaigsuunan, is stronger than the devil. That's why He cast out demons. He sets those captives, katong mga biktima in town, nga gisaniban sa daotang espiritu. He set them free, mga kaigsuunan. Busa, si Ginoong Hesus nagmalampuson ni ana. Pero dili tanan mga kaigsuunan moabi-abi kang Ginoong Hesus. Susama ni ining Lucas 11 versikulo 23. Whoever is not with me is against me, and whoever does not gather with me scatters. So dili tanan mga kaigsuunan mudawat ni Hesukristo. Kita magpadayon. The devil himself, mga kaigsuunan, mipuyo didto sa tao. Kay ang tao sa iyang kasing-kasing panimalay kana sa mga espiritu. Either good spirit, which is the Holy Spirit, or the evil spirit, mga kaigsuunan, nga mao ang demonyo. Now, tungod sa kusog o gahom sa Ginoo o ni Ginoong Hesus, kining mga demonyo mapalagpot kini gikan sa panimalay o sa tao o sa kasing-kasing sa tao. The devil looks for another place, mga kaigsuunan. And the other places are inhospitable places. According to the Bible, they are dry places. Because dito mangod sa dapit nila, mga kaigsunan,
it is not unlikely nga daghan kayong disyerto, kamingawan, nga kung tuwa ka dito, perting initag yung kaayo mga kaigsunan. And the devil doesn't feel right with that mga kaigsunan. The devil is like a roaring lion, seeking whom he may devour mga kaigsunan. That is in 1 Peter 5:8. So, ang demonyo mga kaigsunan, kay puno manginisiyag kayugot, siya ang author sa hatred mga kaigsunan, sa pagdumot. Busa nagplano siya og pagpanimalos. Luke 11:24, nag-ingon siya, mobalik ako didto sa panimalay nga akong gigikanan. My house here, mga kaigsunan, refers to human being. It refers to you. It refers to me. So the devil returns to his former house. And when he returns, nakita niya nga limpyo na ang panimalay, hapsay na ang panimalay, ready na siya mo take over mga kaigsunan. According to 1 John 1:9, when Christians confess their sins, God is faithful to sweep away all the dirt. So the devil finds that the house is now in far better condition than when he left it. But you should not let your guards down, mga kaigsunan. Samtang gidawat nato si Kristo Jesus, isip nga atong personal nga manluluwas. Misulod ang balaang espiritu sa atong kinabuhi. Pero si Ginoong Hesus ug ang balaang espiritu mo respeto gyud kini sa atong freedom, sa atong katungod, sa atong pagpili. Kung pilion nato si Jesucristo ang iyang balaang espiritu, magpabilin siya, magpadayon siya pagpuyo sa atong kasing-kasing, pero sa diha nga moabot ang takna nga gipili nato ang kalibutanong butang, musulod ang demonyo sa atong kinabuhi. So then, what then does the devil do, mga kaigsunan? Verse 26 tells us, then he goes in and takes with him 7 other bodies. Magkuha pa gina siya og 7 pa ka mga kauban na mas mangilngig pa o mas dautan pa kaniya, mga kaigsunan. 7 is a symbolic number for perfect number, mga kaigsunan. Complete number. So, kung mukuha siya 7, it means kompleto yun, perfecto nga pagkadautan ang musulod sa ato nga kasing-kasing, mga kaigsunan, kung atong pilion ang dautan nga mga espiritu. Now, so there are degrees of wickedness di ay, mga kaigsunan. Kung mao man gani na ay dautan nga espiritu, may nas dautan pagyud niya na. So, mao ka na ang mga glimpse nga magahatag ka na tuog dugang sa labutan aron sa pagsabot ni ining mga pulong sa Dios bahin sa mga daotang espiritu. 7 sa akong gikaingon is it means completeness. So 7 plus 1, 8 na sila ka mga demonyo na misunod sa panimalay o sa tao, mga kaigsuunan, in the parable. Now, kinsa man ang mas kusgan, mga kaigsuunan, si Jesus o si Satanas? Of course, mga kaigsuunan, si Jesus. Na ay usa ka kanta nga dili gid nako malimtan, sukad pa ko sa gamay, mga kaigsuunan, ganahan kog paminaw ani akong ipahat kaninyo. This is entitled The Champion of Love. Ladies and gentlemen,
May I have your attention? I want to introduce to you, in this corner of the good and the right, stands the champion robed in white. His height exceeds the heavens, his weight outweighs the world. His reach reaches everywhere, his age is evermore. He is higher than the highest, greater than the great. No one will ever take his crown away. He is more mighty than the mightiest. He reigns from above. He is the all-time, undisputed, undefeated champion of love. Nindot kayo ang mensahe sa awit, mga kaigsunan. Kinsa man ang mas kusgan. Of course, si Ginoong Hesus, mga kaigsunan. Pero sa diha nga mobalik si Satanas, mutanaw, musurbi sa imong kasing-kasing, og nakita niya limpyo, bakante, di kulit, empty, mga kaigsunan. Andam siya, mutik over sa imong kinabuhi. So ang tao mahimo pagyud siyang mas dautan pa kaysa kanhiniyang kinabuhi, mga kaigsunan. Unsay pasabot ining empty. It means, mga kaigsunan, kanang empty, kanang magsigi lang bitaw ka og saad nga magtinarong ka. Kanang mayong ka magsaad ka nga, maayong ta nga karong tuiga, magsugod na ko og pagbasa sa Biblia. Unya wala nimo gihimo. That means your house is empty. Kanang magsigi ka og ingon nga, kani akong New Year's resolution karon mao ang pag-alagad na gyud sa Ginoo. Mo simba ko sa Miyerkules sa gabi, mo simba ko sa Biyernes sa gabi, og sa adlaw nga ipapalhulay, which is the Sabbath day, mo simba ko. Dunya wala nimo gituman, mga kaigsunan. That is an empty house, mga kaigsunan. Now, padayon kita. John 15:5, mga kaigsunan, I am the vine, you are the branches. If you remain joined to me, and I to you, you will bear fruit, or bear a lot of fruit. You can't do anything without me. So wala kita'y mahimo, mga kaigsunan, kung ato-ato lang kaugalingong pagpaningkamot aron kita mabalaan o mahimong matarong. Wala, mga kaigsunan. Human beings are naturally egocentric by nature. We prefer to depend on our own strength, on our own thinking. Kaya nagtuog yung kita nga kaya nato ang atong kinabuhi o ang mga hagit o gumunhab nga moabot sa atong kinabuhi. The moment that we revert to self-dependence, mga kaigsunan, we expel the Holy Spirit in our hearts. We expose ourselves open for the takeover of the devil. How would they keep the Spirit, mga kaigsunan? It is by faith. It is only by faith. That's why there is a formula. Aron we keep the Holy Spirit in our lives, ang magpuyo sa atong panimalay, sa atong kasing-kasing, o dili si Satanas o ang mga demonyo nga magpuyo sa atong kasing-kasing. Unsa nga formula? Jesus Christ, which is JC, plus me, is greater, stronger than 7 demons plus 1, which are the evil forces. So Jesus Christ plus me in tandem is stronger than the devil, mga kaigsunan. Padayon kita. Now, since we started, mga kaigsunan, sa mathematical formula, ato ning tiwason gamay, muhisgot kitag mga scientific nga mga subjects, which is
the law of sin and the law of gravity, mga kaigsunan. Romans 7:24 nagaingon, what a wretched man I am, who will rescue me from this body that is subject to death, mga kaigsunan. So, mao kini di ay ang spiritual realities. Kaning law of sin, ako man kini siyang gitandi ni aning law of gravity. What is the law of gravity? The law of gravity is a downward pull towards the center of the earth. That's why, kung mulabay kag bato, paingon sa langit, kanang bato, sigurado gina, mubalik ngadto sa yuta. Kay pagkabirahon manggi ka na siya sa puwersa we call gravity, mga kaigsunan. Nadiscovery kani sa usa ka bantugan nga scientist nga si Galileo Galilei. Samtang siya nagpahanduray, naghigda-higda sa ilalom sa kahoy nga apple. Unya, sa iyang paghanduray dito, nahulog man kana ang prutas sa apple kung naigo ang iyang ulo. Nadiskubrihan niya, mga kaigsuunan, nga na ay puwersa nga mubira ni anang mga butang dinhi sa kalibutan. And we call that law of gravity. Every time, mga kaigsunan, we defy the law of gravity, mubalik yung kana siya, mga kaigsunan. Muambak ta, we defy it. Pag ambag na to, mubalik yung kita sa yuta. Kaya that is a law nga dili na nato mausap. Now, ato man kining gitandi sa law of sin, mga kaigsunan. Every time we defy the law of sin, we always fail, mga kaigsunan, and we always cry out, oh, what a wretched man I am. Mao ka ng Romans 7:24. Atong ginabasol nato atong kaugalingon, pagkapulpul bagyod nako, kinsa man muluwas kanako, gikan sa kamatayon. Because of the law of sin, susama sa law of gravity, lisod kaayo ka na siya, al kontra, mga kaigsunan. Incidentally, the word wretched, mga kaigsunan, wretched man, appears only twice in the New Testament. Once in the verse that we read tonight, which is Romans 7:24, and second in Revelation 3, in the message to the Laodicean church, where Jesus, the true witness, says to self-righteous Christians, who iyang giingnan nga, wala mo nakabalo nga you are wretched man, you are miserable, you are poor, blind, and naked. Wala mo nahibalo ni ana. Is there a solution to the law of sin, my dear friends? Is there a solution? Naabay solusyon sa pagsulbad anang balaod sa sala? Kay lisod mangyug kay kana, i-resist, mga kaigsunan. In fact, in the whole world, no man was able to resist the law of sin and Satan, except only Jesus Christ. My dear friends, busa, naadi ay solusyon. Naay solusyon which is found in Romans 8:2, mga kaigsunan. Mao kini ang solusyon. Romans 8:2, because through Christ Jesus, the law of the Spirit who gives life has set you free from the law of sin and death. The law of the Spirit of God, mga kaigsunan. Maura di ay kana ang pangkontra sa balaod sa sala, mga kaigsuunan. Kay na may duha ka mga puwersa nga nakig-away adlaw-adlaw sa tanang takna sa atong kinabuhi. Nga mupuyo, musulod sa atong kasing-kasing. It's either the Holy Spirit or the evil spirit, mga kaigsuunan. Mao ka na illustrate sa atong parable of the empty house. The law of sin
or the law of the Spirit of God. Both of the laws, mga kaigsuunan, are constant. O kaning atong pakigbisog, atong kaugalingong kusog, is, or we call it willpower, mga kaigsuunan, is not a law because it is inconsistent. Kaning atong willpower sometimes is strong, sometimes it's weak. It depends. Depende ra gina siya. Season na siya. Wither lang. But when these two laws, mga kaigsunan, duha ka mga balaod, magbangga kini, of course, the law of the Spirit of God will always prevail because the law of the Spirit of God is more powerful than the law of sin because Jesus proved it by himself as he conquers Satan from his strongest attacks, from his strongest temptations in his life, mga kaigsunan. Now, what is God's plan? God's plan, mga kaigsunan, sa atong kinabuhi is to kick out Satan from our heart or from the house. And that is only the beginning. Ang pagpalagpot ni Satanas, pag-abog gikan sa panimalay nga iyang gipuy-an, which is our heart and our mind, that is only the beginning. But remember, my dear friends, Satan is always on the lookout whether the house is empty again. Oh, makagawas na siya. Pagawas na niya, mubalik na po na siya. Mutanaw ko ang panimalay. Bakanti ba? Limpyo. O pwede na ko mo take over ug magdala pa kog uban pa nga kauban nako aron aligri kayo ang among pagpuyo, mga kaigsunan. One spiritual victory is not a guarantee, my dear friends, in our spiritual journey because the devil is no quitter. God wants us to know the parable of the full house. So we will always be victorious. He wants us to see now, to see and realize what are the implications and repercussions of an empty house, mga kaigsunan, kung unsa kining makahimo sa atong kinabuhi. Now, Exodus 25:8, nag-ingon ang Ginoo ngadto kang Moses, then have them make me a sanctuary, so I will dwell among men, mga kaigsunan. So the sanctuary is a place where God dwells with his people. Satan was forced to vacate from your heart when you accept Jesus as your personal Savior in the altar of sacrifice. Satan's grip, mga kaigsunan, on your life has been broken by the power of the blood of the Lamb who takes away the sin of this world. And he brings you to the laver. What does the laver do? He washes you from your filthiness, mga kaigsunan, through baptism, through the water of the Word of God. And from there, he clothes you with the garment of righteousness, my dear friends. So, Satan cannot enter into your heart, into your house, mga kaigsuunan, kung naa kanimo ang balaang espiritu. Kay si Jesucristo nagpuyo sa imong kasing-kasing. Satan's grip, mga kaigsuunan, mawala gikana kung imong kuptan ang gahom ni Jesucristo. So, we are anointed by the Holy Spirit. After we have been baptized, we have been set apart. Our character fits for heaven. Kana, mga kaigsunan, we have to build on, mga kaigsunan. We have accepted and we have received the love, the grace,
the forgiveness from our Lord, and that is mercy. We receive it by faith, mga kaigsunan. So, pinaagi sa pagtuo, ato ka nang naangkon. Pero ang atong pakigkauban kang Kristo magapadayon. That's why, let us not put our guards down. Let us be always vigilant so that we will continue strong, connected with our Savior, my dear friends. So, Satan has to be kept at bay, mga kaigsunan. Giunsa man, paagi nga si Satanas, mahilayo ka na to. By placing God's furniture in our house. We place God's furniture in our house. Atong pagatun-an, mga kaigsunan, unsa kining mga furniture nga atong importante gyud kayo nga ibutang sa ato nga panimalay. Una nga furniture mao kini ang furniture, the table of shewbread, mga kaigsunan. Kung ang atong panimalay walay lamisa, asa man ta mo kaon, magsige lugar tag tindog, standing position na lang lugar ta permanente, murag ngilad man pod ang panimalay nga walay lamisa, mga kaigsunan. So, more than Mary's blessedness, mga kaigsunan, blessed are those who hear the word of God and keep it. Luke 11:27. Bulahan katong nakadawat, nakapaminaw sa balaan, nga kasulatan o pulong sa Diyos, o kini ilang gisunod, mga kaigsunan. The table is the table of shewbread, mga kaigsunan. Si Ginoong Hesus nagdeklarar nga siya mao ang tinapay sa kinabuhi. Busa, aron kita mahimong mahimsog kusgan espiritual, kita mukaon gyud, mga kaigsuonan, ni anang tinapay sa kinabuhi, matag adlaw, buntag o gabi. Susama sa pisikal na to nga gikinahanglanon, mukaon kita buntag, paniudto, panihapon, aron matagaan kita kusog, mahimsog kita, kung naay mga kasakit nga moabot, dili kita matakdan dali-dali, kay strong ang atong immune system, mga kaigsunan. Mao kana ang tinapay sa kinabuhi. Ngunya kana nga furniture is the table of shewbread. Ang ikaduha nga furniture mao ang 7 golden candlesticks. Matthew 5:14. You are the light of the world. Walk in the Spirit, and you shall not fulfill the lust of the flesh. Galatians 5:16. Mga kaigsunan, sa atong gikaingong kaganina, adlaw-adlaw nga tanan, buntag gabi, mikaon kita sa tinapay sa kinabuhi. That means the Word of God ang atong gitun-an. Kining mga pulong sa Diyos, sa diha ang atong nadawat, ato kanang ikinabuhi, aron kita mahimong kahayag sa kalibutan. Matthew 5:14. Pero naaba kita'y kahayag? Mga kaigsunan, ang pangutana, naaba kita'y kahayag gikan sa atong kaugalingon? Wala, mga kaigsunan. Susama ra ka na sa usa ka bulan. Hayag kayo sa kangit-ngit, mga kaigsunan. Labi na full moon, hayag kayo. Pero ang kahayag sa bulan, hinulaman lamang ka na sa kahayag gikan sa adlaw, mga kaigsunan. Busa, aron kita mahimong mahayag, ipabanda nato ang kahayag ni Jesucristo sa ato nga kinabuhi. Not I, but Christ lives in our hearts. So kung kanhi kitang basagulero, kanhi kitang way batasan, kanhi kitang gahi og ulo,
karon maayo na. Kung kaniadto gikan sa trabaho, adtos barkada, inom dinhi, inom dito, lala dinhi, lala dito, unya, pag-uli, manghasi sa panimalay, manglupad, ang kutsara, tinidor, ang plato, kaldero, unya, mangitag pamikil dito sa panimalay, mga kaigsunan. Karon, tungod kay naana si Kristo sa atong kinabuhi, ato nang ipakita ang kahayag sa atong kinabuhi nga mao si Kristo. Pag-abot dito sa balay, muadto ta dito sa atong misis, atong halukan, sweetheart, nara ang kwarta nako nga sweldo. Dawata kini, kay angay kini nato para imong magamit alang sa mga kikinyang lunon dinhi sa panimalay o sa atong mga kabataan. Di ba, kahayag ka na nga atong ipakita. Naglakaw kita sa Espiritu, mga kaigsuunan. Ato ka na siyang ipakita ngadto sa ato nga mga banay, sa ato nga mga anak, kay ila kining nakita kung unsa ang atong kinabuhi, kung maayo ba kita sumbanan sa ila nga kinabuhi. Mga kaigsuunan, padayunon nato. Ang ikatulo nga furniture nga kinahanglan nato ibutang sa atong panimalay mao ang golden altar of incense. 1 Thessalonians 5:16-18. Rejoice always, pray without ceasing, give thanks in all circumstances, for this is the will of God in Christ Jesus for you. Mga kaigsuunan, magmalipayon kita o mag-ampo kita sa walay undang-undang, mga kaigsunan. Ang sabot pasabotan ni, dili na lang ta maligo, dili ta mukaon, kay sige lang tag-ampo. Ang but pasabot ni ini, mga kaigsunan, ang atong connection sa Ginoo, walay bugto. Susama ng kaganina, nag-drive ko. Medyo naay mga usahay, kanay bitang lingas kayo nga mga motorsiklo, mukat lang ni mong galit dayon. Then, I will utter my silent prayer, oh Lord, please protect us. Iiway mo kami sa mga disgrasya. Kanang ingana, mga kaigsunan, pray without ceasing. Pag-abot ni mo sa panimalay, muampo ka dito. Salamat, Ginoo, nga nakaabot ako dito sa panimalay. Sa pagkaon, ampo, before ka mukaon, pasalamat. Pagtulog, ampo gyapon. Mao ka nang pray without ceasing, mga nahimo na nimong lifestyle ang prayer, mga kaigsunan. Busa, kining tulo ka mga furniture, gamit sa panimalay, mga kaigsunan. Importante kini to keep Satan at bay. First, the table of the shewbread, which has the word of God. Okay? Pagtuon ka na siya sa pulong sa Diyos. Ang ikaduha, naadiha ang 7 candlesticks, ang pagpakita sa kinabuhi nga Kristiyano sumusunod ni Kristo. Ang ikatulo, ang mainampuon nga kinabuhi kay gitudlo kana ni Ginoong Hesus kanato. So 3 furnitures in our house or in our hearts, mga kaigsunan. Now, God's furniture is very important in the house. I would like to tell you a story of a man that is very popular in our Bible story, mga kaigsunan. His name is King Hezekiah. He had a very strong experience, mga kaigsunan, victory with God sa diha nga siya nagsalig yun ngadto kang sa Ginoo. Nag-institute siya reforms sa nasod sa Juda, mga kaigsunan. Iya tong gipangguba tong mga Diyos dito. Iyang gipabalik ang pagsimba. Gipastrong niya ang mga sanctuary service, mga kaigsunan. O sa diha nga giatake siya sa Assyrian, nagsalig gid siya sa gahom sa Diyos. O siya nahimong malampuson, mga kaigsunan.
nahimo siyang madaugon. Imagine, napildi niya si King Sennacherib sa Assyria, mga kaigsunan. And the whole world witnessed that, mga kaigsunan. Unya, suddenly, nasakit siya. Isultian siya ni Propeta Isaiah nga ikaw mamatay na. Imo nang ipreparar, iandam imong kaugalingon ag imong panimalay. Kay wala na. Mao na ning katapuson sa imong kinabuhi. Mihilak siya. Nangayo siya og pasaylo. Og iyang gihangyo ang Diyos. Ihangyo niya ang Diyos. Og siya, ang iyang pag-ampo, gitubag, mga kaigsunan. Mibalik si Propeta Isaiah og naingon kaniya, gitubag ang imong pag-ampo sa Diyos. Busa, gitagaan siya og another 15 years. Now, kini nahimong gibantog sa tibok kalibutan ang iyang pagkaayo gikan sa sakit nga ikamatay kaniya. Busa, nangadto dito ang mga silingan nga mga ginharian. Nagpadala sa ilang envoy dito. Unya, nangadto dito ang pinakadako kaniadto nga ginharian sa Babylon. Unya, mga kaigsunan. Sa diha nangadto sila dito. Si King Hezekiah, gipakita niya sa iyang panimalay ang iyang bahandi, ang iyang riches, mga kaigsunan, ang iyang wealth, mga kaigsunan. Mao kana ang iyang gipakita sa iyang panimalay. O gisultian siya sa Ginoo. Unsa man ang imong gipakita sa imong panimalay. Mga kaigsunan, nasayop si King Hezekiah. Kay instead ang iyang ipakita, ang iyang pagtuo ngadto sa iyang Diyos, ang iyang namong hinung ipakita ang kalibutanong bahandi. Ang iyang ipakita ang iyang pagkadato. Mao naman hinuon ang iyang gipakita, mga kaigsunan. Nahiubos ang Ginoo sa iyang gihimo. God's objective, mga kaigsunan, sa atong pagtuon niining sanktuaryo. Ephesians 1:3. Si Jesucristo mao ang atong sanktuaryo. Give praise to God and the Father of our Lord Jesus Christ. He has blessed us with every spiritual blessing. Those blessings come from the heavenly world. They belong to us because we belong to Christ, mga kaigsunan. Christ is our sanctuary. We belong to Him. Pero that is not the objective of Jesus Christ for us. Because He wants us also to become the sanctuary. Colossians 1:27, to them God has chosen to make known among the Gentiles the glorious riches of His mystery, which is Christ in you, which means Christ living in you, the hope of glory, mga kaigsunan. So we become the sanctuary. We become the place where Jesus Christ, the Holy Spirit, dwells in us, mga kaigsunan. Mao kana ang objective ni Jesus Christ sa atong kinabuhi. Now, what have they seen in our house, mga kaigsunan? Mao kana ang dako kaayo nga pangutana sa atong kinabuhi. Ato bang mapakita nga atong panimalay walay sulod? Empty house? Remember, when our house is empty, it is ready for the demons to take over, my dear friends. Or do we have the furnitures where Christ dwells in our hearts?
where there was the Word of God morning and evening, that we always study from the table of shewbread, where there is the light coming from the 7 candlesticks, the life that Christ liveth in us, a transformed life, mga kaigsuunan, o a life that is prayerful. Mga kaigsuunan, kini nga pangutana, what have they seen in your house? Pangutana kini sa Ginoo ngadto kang King Hezekiah. Mausab kini ang pangutana sa Ginoo ngadto kanato. Og ikaw lamang ang makatubag niini. Mao kini ang atong mensahe karong gabi una, mga kaigsunan. Ayaw kalimti nga ugma sa maurag gihapong takna, kita magapadayon sa pagtuki sa atong mensahe which is entitled Journey Through the Sanctuary and Salvation. Maayong gabi kaninyong tanan.